Handusanan sa mga estudyante ni Sarah nga nanginabuhi, manghagdaw daw sila og mais. Mao kini si Chuchay, Kurakdat, Churarat og si Gloria og mao kini ang mga panghitabo. Hoy, di na ta balik og eskwela. Sige, labon kay dito na ihang Di na dawon. mag-upgrade ta, di na ta magkuan, mag-holiday Sige kay. kay na ihang dawon dito. Asa na, Dito pinis? sa atong agian dito sa likod. Mais. Nagkuan na sila, langgi na sila. Ano naglanggi. Uy, sige na, ato ta. Ta. Magdaw ta daghano na to, labon may tag-iya. Mga walang ma-insert kini tawat gihapon siguro. Dili na oy. Wala hoy, di naman ikawat kay. Pumatapos naman sila langgi. Ang maghagdaw data. O mahagdaw ra ta. Maghagdaw data. Sige. Wa na may mahagdaw diri. Murag ano na naman siguro ta oy. Hala. Asa? Kada uy, Kadako lapuan sa na. puso. Kuya, Dako ato na siyang atong ano niya. Lapuan na lang kaha. Ato lang lubuon batas. Gamay man ako nakuha. Uy, Gamay na. naman na. Nay. Wa naman na buging. Buging na ni. Buging naman na. Ba ni ba bugay? Ako dagko man ang ako. Kani gani po ako. Okay naman siguro ni. O di pa uy. Di pa Hoy, hoy ugma ba kung di ta makakuan sa atong assignment karon ato tagaan si Ma'am og mais. Oh, sige. Hoy, dili ta. Aron dili si Ma'am masuko. Hoy, dili ta ugno oy kay. Di ta mas kulo kay mga ligo tag suba. Unsa man ni Ma'am? Sige, basta dadaan na nato si Ma'am og. Uy, mga ligo na lang tag suba. Dadaan nato si Ma'am og mais. Sabi siya masuko og absent ta og. O kanang nilatan ba kanang nilatan nga mais. Sa mani si Ma'am mani. Sige, mabang. Buog na mani. Mao? Uy, ugma ba? Maligo Uy, ta suba. uy, mga ligo tag suba uban ta mga eskwela. Oo nya. Pagkasunod ma og mais kila dadaan nato si Ma'am og mais. Aron di ta kasab-an. Oo. Para di ta niya butangan og absent. No, ana lang siguro no, di na siguro ta magkuan eh. Ano ang ba? Sobrang na siguro. Pag gumandi, mahuli na ta. Oo, manguli na dayon ta. O, pag gumandak, wa ta diri karon, manguli dayon ta. Eh, hala, unsa man. Dahil lagi nila kuan. Sulod sa imong bag. Hoy, puno na nang imong bag. Sarap bag. Sarap. O, dari pa, o. Butang nang og Ako bag. kay naa diri sa bag nako. Puno naman yung ako, God. Imo na pod. Sige na. Kaya ako yung kasalubungan si Ma'am. Ugma. Tana uy, tama na siguro, tana. Tana. Ah, wala pa huy. Ano tang? Nya. Ako ra bang ko Ayun ayun sa si siguro. Ma'am? Ha? Duwag-duwag siguro na to. Balag unya ta mo uli para nakaingon si mama ba nga kanang full day ta nag-spoilo. Oo. Kay wala na ano sayo ana man to siya. Nanguli kay tagod to. Kada na mo maisilangge. Na ako magulo na kog uli oy. Ayaw idungan data. Layo man ang balay. Ayaw idungan data. Wala ba min motor? Hoy, nanak kayo pasalubong kang man. Hoy, ingon siya dato siya kay ingon iyang balon sa eskwelahan karon wala di sila motor. Oh, ingon siya hamburger. Ikaw burger imong balon. Apply man gud ang gasoline station, way gasolina sa among motor. Nay, dili man oy unsa man na kuan, unsa man na siya. Kano si tawag nila kanang ATM. Kay offline. Offline ang wala may offline ang ato kuan. Documentation. Kita mo. Naa. Dako sa unod. Dako siya, dako. Unod. Di man ko kaantig gumanghagdaw. Unod gana na ito ba? Di ko lagi Okay. ka. Ha? Kaantig gumanghagdaw. Okay, dato man mo. Dato man mo sa inyo mo nagi kakabalo mang hagdaw og mais kami kay. Dato lagi nya ni adto ko sa ila tong niaging adlaw nakita na ko iyahang gilungag kay kanang tundan nga saging. Tunda Nga mo gani. do. Oh, Nga mo gani ginungag sa iro. Nya layat pa gyud. Baho pa to sa among iro. Lumukao ni ang iro og tundan. Oh, layat pa gyud dira ba mo kaon ng iro og tundan. Ang bugira gid siya no. Ikaw ba kang bugira ra ka? Bisag yung sudan Isa dito. lagi nang buko kay tinuod man nga dato ni. Na pagpangaon lagi nato magi makigdungan itago man ka. Okay, Di ako gusto manghatag sa inyo. Kay dato man dai ko siya. Hoy, dapat private na lang Ko kay unta di ko dato. manghatag sa inyo oy. Sa kabadbaran na lang unta ka mo eskwela kay dato man daig mo. Kami kay pobrera. Dito sa kanang private ba? Tama na siguro tanan. Uy, nabi panlabaw nga eskwelahan dito siya private. Ato ka sa panlabaw nga private. Oo. Bag